Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputo. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Wingwing, kinaingon, ang pagkamartir, dili ingon nga dili kalikon, kundili, alang kini sa mga anak, aron dili bagkatibulaag. Mao kini nahitaboson kinabuhi nga di na ako mahimong, mahikalimtan. Gutom! Uy, sudan! Sa pagkajibar, nagpaglabay mo na di mo ng mga kamit. Uy, ay pang hilabot! Ugangan na teka! Kado ba na ugangan? Ang akong anak mo nagpalit anang mga butanga? Hilom! Simplang karon! Sige, suwaye! Kay ipapreso ti kang buanga ka. Ma? Ha? Ngano ni? Ha? Nay, ang palahubog ug way ayo ni mong bana wingwing nang hagis, bagagnaong. Igo rang ni tipon din himo pay haon. Kadagang nagabuak din is kusina, good. Ipaglabay niya ang mga sudlanas mantika. Nagtanawa nagkatag sa saog ang mantika. Murag yun siya'y nagpalit. Murag yun siya'y manglimpyo. Maning hutdonig pa mo, Hoy! Chibar! Mayra! Adan, naslide kayo noon. Lagi ko nagadugo ka. Mayra! Dali asya ba? Mayra! Chibar! Ay, animal! Natusok ang paa sa buwag na botilya! Mayra! Kadali ragyos gaba! Mama Wingwing. Nganong bago pa man minyo sa pajibar, wa dayon kamkigbuwag niya, nga naman. Tungod ninyo nga akong mga anak po, boy. Oh, Ikaw kay kamagwangan ka man namong anak. Ikaw na mag-igo sa pagsabot sa batasan sa inyong amahan, ha? mama. Nisaabi ato si Dodong nga konsigihan ko no kami o dapat yung pajibar, iya kining suklan. Unsa? Uy, di na ninyo buhaton, ha? Oh, Bisag ingon siya ni Ana apan inyo gihapon siyang amahan, buboy. Basta, di lamin niya dapatan. Apsig ko misa si Manibuboy, Mama Wingwing, adi ko masukol eh.
Mo na buutang anak, Dudong. Abutan niyo ko, ma. Salamat ha. Kamong duha ni Manoy Pupoy ni mo. Mo'y akong kusog dong. Ni Ana de Carjibar. Oh, dali. Kaon na dali. Unsa may sudan? Minanti ka ang isda. Pa! Oh, Sige lang. may nalang na kay sawa. May pagdito ko lao silang an-an. Kinsang anan. Akong uyab! Akong uyab! Akong kabit! Si Anan! Ay pareklamo kay tiguang na ka! Kalain ba sa kong kipati? Nangabit si Jibar. Si Anan pag yung gaburikat ning among dapit. Nakahibaw na ko, ana, Wing. Pero ako musulti ni mo, ana. Unsa may nakakuwang sa kong pagkaasawa ka, Jibar, ma? Ngano nakigrelasyon pa man siyang Anan nga notadong burikat. Daghan ng mga lalaki nga nasira tungod niya. Si bakong masira si Jibar ug mugamit po siya na ako. Likay nga makikhilawa siya ni mo, Wing Wing. Mas may nagmasira siya. Nindot na nga gaba. Si Papa Jibar. Nagkuyog og si Ate Anan. Uy! Asa paingon ang gwapo kong anak? Hmm? Pa, batiya ni mo gud. Gagbayan mo sa Ate Anan. Ano mo pa? Uyab mo? Hmm? Batiya ko ni mo pagkamahan gud. Uy, gago! Buwang! Ay kong pagkauwawi sa tubangan sa kong laba. Lang! Tuang kang amahan agad! Unsa dodorong usba? Buang ka pagkamahan! O buang kang pagkabana! Buang sa kang pagkaanak, dodong! Buang ka pa! Ang gawin! Sumpag ko limok! Hoy, nagbagay magunuhan. Gudong, si Balas ko na mo, anak. Si Balas! Aray. Inayag tambal, Anan! Sus, isukol man sa imong anak. Uy, ano isukol pag sinong bagay? Nga-gores naman ka. Likon kay kumus dudong. Ilom di hagod. Kung manay mong tambal. Sambali sa niyang ako, ah. Ikaw, Kuit. Unsa? Unya? Hain man nung imong amahan dong? To, kuyog siyang kabit. Ayaw niya siya pasudla sa bahay ni Lula ma, ha? Ayaw na yun. Kaya may naik ka na ko siya. Dong, ay nalanggod anak ko. Ma, harap-harapan ka nang gipakita ni Papa Jibar. Ganang babae siya. Ako'y giluod ni Papang nakigilas sa babaeng burikat. Husto na ni anak Dodong. Husto na. Sobra rigid ka kabuutan, ma.
Oh, kita ko, jud ni mo. Kanoon. Oh, Romeo. Oh, Romeo. Agay, sakit ako nga papanig. Kay sobra kat ako. Ikaw na sa'y palamin ako, be. Sige na, Jepar. Balik. Oh. Kada, Jepar. Palamin. Kita ko. Dito lang. Kita na. Kita na ka. Pajibar. Bayot kang buanga ka. Ay. Sakit sa akong utok-utok. Ay, ganun imo mo kong gijumbaga, Pajibar. Kanon di ka, Pajibar. Jumbag? Jumbag ay layas! Bakoy anak bayot! Hala, no? Ikaw mo ilayas tinis akong bay! Diay! Mulayas, Yugo! Pwe! Mga buisit mo! Mas buisit ka oy animala ka! Ikaw mo ilayas! Sikat na sa itong amahan. Manibaboy sa. Ano man? Sikat kayo. Ano sikat pa siya dadang? Ang. Napuno mo kuno ang dila sa luas sa kabaw. Halalo at sa kabaw. Oo, sa kabaw. Ay, di ba ba doktor siya? Sakit sa bila. Dago kag luos. Bila kadlo nga. Oy, kaon. Sakit kayo kaon. Anan, tabalingin na ko na kong luas, be. Ansa? Matabali, di ba? Patabal dito sentro. Ako may ingno ni mo. Ay. Anan, nasa ka? Piya, antika. Ikaw na yung abang anang kwartuha. Nakakita na kong afam para na ako. Bye! Usa! Anan. Masalo ako, wing-wing. Dat ako sa ospital. Patambali ning dako na akong luas. Hindi ko gustong mamatay. Maunay angay ni mo. Ug mo na gipangayo na ko sa Ginoo nga magabaan ka Rajibar sa tanan nimong gibuhat sa akong anak. Pagkakagnaw, way sama ka baga. Putla lang imong dila. Di na na mamaayo kay nasira ka na sa imong kabit. Gabat nimo. Naluoy ko ni Jibar, nasira in town kay nakigrelasyon mag-usa ka babay sa kagabhion. Giluasan ang dila, luas sa kabaw kuno. Mao ka mga kasama ang kaagi ni Wingwing dinhining tulumanon. What's the style?
Iluasan sa Kabaw E-Style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.